Ayong hapon guys, niana usab kita sa usa ka project sa among eskwelahan nga gitawag kanig project lista. Okay, mao ni siya ang mga ah, project nga ginatagana sa mga kabataan nga nagakinahanglan niini nga mga tsinelas, no? Ihatag kanila kay sila ang mga bata nga nakita sa eskwelahan nga nagkinahanglan niini. So, karong hapuna mao ni ang panahon sa pagtagtag sa mga kabataan nga anaa sa tagsa-tagsa ka mga nagkadaiyang mga section diri sa Magugpo Pilot Central Elementary School. Kini nga proyekto giuluhan kini ni Master Teacher Jenny Calamba, no? Og usa giaprobahan kini sa eskwelahan og kini naga rana diri sa among eskwelahan for 4 years, no? Naana ni siya 4 years na ni siya ang kadugayan ni ani nga project lista. So dako kayo kinig ikatabang sa mga kabataan nga nanginahanglan sa mao nga mga tsinelas, no? Kani bisag gamay kini nga butang apan dako na kaayo ni alang kanila, lipay na kaay sila ni ani kung sila maka angko ni aning mga tsinelas. So kani siya gisponsoran ni sa mga nagkalain-laing nga mga tao, no? Sama ni Governor Jubahib, si Vice Mayor Lingling Estabilio, then uban pang mga teachers diri sa Magugpo Pilot Central ganihatag sa ilahang donasyon alang niini nga proyekto. Dako kaayo nga proyekto nga makatabang gayud sa mga kabataan nga nanginahanglan sama niini nga naa makita ninyo sa maong video. So nao sa mga maestra diha nag-assist sa mga kabataan sa panahon sa pagtagtag sa mga tsinelas. So gipalinya ang mga bata, no? Kitagaan sila pagsabot kon ngano nga naka-avail sila niini og kitagaan og sab sila instruction kung paano sila maka-avail niini. Og mao na ni nga panahon nga hatag kanila nga ilang ma-enjoy ang mao nga mga tsinelas nga proyekto sa maong eskwelahan. Dako kayo tagpasalamat niini sa initiative ni Master Teacher Jenny Calamba og sa Magugpo Pilot Central Teachers Association gitabangan